Diyos, kung ako ang amigo po si Brother Lolo. So, padayon mo, isa na sorry dyan kayo na ilay gi-arrange na may nga technical. So, muni, hindi pa kayo expert ba, apprentice pa dyan kayo. So, God is good all the time. Salamat nga, safety nga naapot ni si Father. Kung ilang tulog ang mga kauban. Okay, padayon ta, Father. Ng Santos ni Babilio na sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao ni ini, nisunod sila kaniya, giabli sila ni Jesus, giabi-abi sila ni Jesus o isukindan ay tungod sa paghalit sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop na ang adlaw, nanuol kay Jesus ang nakukuha at inon-anok diingon, patuwa ang mga tao sa kasiklit ng mga balangay o kaumahan. Aron mangitag pagkaon o abutanan kay hilis kinilapita. Apan niingon sa Jesus kanila, kamo ang maghatag kanila pagkaon. Nano pa, 5 kapan o 2 ka isda ang aniya tanan. Uot ka ba nga manglakaw kami mamalit o pagkaon alang hining mga tawhan? Dito may mga 5,000 ka lalaki. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao o pundot ka sa pina-50 o kalima. Dito man kini sa mga tinunan o ipalingkod silang tanan. Ikuha ni Jesus ang 5 kapan o 2 ka isda o miangat siya sa langit o nagpasalamat sa Diyos. Unya ipakaspikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinunan na ilang iapod-apod sa mga tao. Nangaon o nangabusog silang tanan o gumanit kini, nakahipos ang mga tinunan o napungog duha kabukag na salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka So atong paminawon ng atong mga kaigsunan karon ako na sa atong o sa ilang mga paambit na ipunod sa atong Ebanghelyo o isa na ganin ini atong pagsaulog karong Domingo uban nining solemnidad o hamili nga pagtabot sa balaan o balaan dugo, lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo munang atong sundan karong hapuna ang usa ka tulumanon suknaan. Muning atong hisgutan karong unsa may kalabigitan ini sa atong kinabuhing Kristohanon ang kabilinhon sa Santos na Eucharistia. Ngayon, ilulot ato ninyo kamalandungan. Adono kung kinsay mauna ninyo, humana naman si Brad Ganina, ato na lang nagkitan, na makaingon ko nga kining Santos nga Eucharistia o ang solemnidad sa lawas dugo ni Kristo. Ngunit, tubag sa gisugo sa itong Ginoo nga nga gabi nga siya gibudhian nga itong panahon na mitukod siya nining maong sakramento sa Huwebes Santo. Iyarulot na. Huwebes Santo, Oo, nga gagabi. Di ko usawa pa siya matugyan siya kalingon alang sa pagpalansang o sa kamatayon dito sa cross. Yan itong gabi nga siya gibudhian ko siya pa niya salamat sa Ginoo. Pikas niya, hatag ato sa mga tinunan. Naningon siya nga, kini maong atong lawas na tutugyan alam niya ninyo. Masaya, kana, pangaon kami kana. Nga maupod sa kalis, human sa, nagkonsentraro niya sa pan, sa samang paagi mo, kaya po nang iyang gihimo. Ngayon siya nga, kining kung dino nga, isuod sa kalis, iyan ipanalangin ngayon siya nga, mao kini ang akong dugo. Manang nimando siya nga buhatan nyo kini alang sa akong tuman. So kining pagsaulog sa Santos nga Eucharistia matuta ningon ang Ginoo buhatan kini mo sa akong tuman. Munang sipahan Katoliko mga binati ko mga igsoon. Dunay sakramento sa Eucharistia o nagsaulog sa Santos nga Eucharistia ilabi na Domingo. Itubang kini sa mandok sa Ginoo paingon nga dudis in memory of me. Manang mga kaigsuunan atong hisgutan karon sa dili pa ka padayo sunahan atong dapit kaya atong matipaminaw kung doon na mo yung mga pangutana aning atong programa kiguluhan ato suknaan gali usa ka binyo ba luna na dito makapadangat mo sa inyong mga pangutana suknaan mga inquiry box ito, mga puta na mga pamahayag, inyong ipaabot. Muna nga, doon na tayo
hotline o doon tayo text number nga atong ihatag kay kung doon na mo yung mga pangutana, pwede ninyo ipaabot ninyo atong numero nga ihatag. Kunya, amo lahat ang mga yun nga, mapailamos ngalan, kunya, ibutang ninyo kung asa mong dapita na mati. Kay aron ato pong mahibawaan kung may baluan ato kung asa na niabot ang lamok sa atong sitlo. Mapunay sa tumong tuyo, irulot nga, mahibawaan na to, nanong naatangutana at asa ikan. Isang ngalan na lang, nga, dili lang ta, di na necessary nga butangan kapilyo. Basta may bala ng ngalan o So, lugar. pwede nimo ihatag, irulot ang atong number sa atong programa. Ay mula sa, Mao ni itong hotline number 0909-83-25-26-3. Sugon ako 0909-83-25-26-3. Mao na ato ang panangitan kung doon na may pangutana kabahin niya ato ang programa Pinasika das Biblia. Diha lang ninyo ipadala ang inyong pangutana. Siguro na pa isa. So para ni sa tanan nga mga tanan katoliko dili katoliko, mas mayo nga mga tanan mo diri kay mga yagan walang dagan mo no na suray na pala isa ka number 0951-267-7968 0951-267-7968 ang phone 0951-267-7968. So ako gaawag kung gahagis ko mga iso katoliko. No, sa dili katoliko nga kung naa may gamay karo kung kaning among decision nga topic karon ni Father Dios. So mas mayo nga magkapangutana mo karon ang inyong kalibog matubag na o pangutana mo sa dili nato kauban inyo silang matubag sa saktong pagka-plan. Tubag silang mga pangutana. Okay, Father? so, ato isgutan karon, irulot kung kini bang Santos na Eucharistia, basis walang kasulatan kay doon na mo ba maingon nga simbolo lamang ni maong kasulugan kining maong mandro ni Kristo, no? Yan. Oh, ato ning subayon sa Biblia nga sa teolohiya kung sa mga naa ning mga sukaranan nga atong paabot pasabot na to sa atong mga sugiti paminaw nga niguparon sa Dios mo nga naguluran kay usanis mga ikaligdan sa atong mga kaigsunan kung sa mga santos na Eucharistia. Kanang atong karong panikamutan nga mapaabot ang mga mahayag na to nga to sa atong mga kaigsunan. Una sa tanan, kini magong Eucharistia diha sa ulang kasulatan dunay inunta po nga lalain nga ngalan nga naisgutan pero nagtumbok ko sa ka realidad. Sa mapananglit ang Eucharistia gitawag nga pikas-pikas sa tinapay, breaking of the bread in English pa. Kanya naman ay mabasa sa Biblia sa Buhat 2:46 nga ang mga tinunan sa itong Ginoo matag adlaw nagsaulog sila. Kanya nagpikas-pikas sa tinapay. Munang angay na itong hinunduman sa buhat sa mga apostol. Itawag siya o pagpikas-pikas sa tinapay. Ug sa adlaw sila nagpadayon sa pagiusa dito sa templo o sa pagpikas-pikas sa tinapay silang kabalayan o sa pagpangaon nga diniyugan sa kasadya o kayano sa kasintasan na nagadayeg sa Dios o nalipay ang tanang tao o sa matag-adlaw hidugang kanila sa Ginoo ang mga pinaluwas. So gitawag siya og pagpikas-pikas sa tinapay. Kaya matud pa sa teolohiya nga kaning pag-ingon sa Ginoo nga kini mao ang akong lawas. Inumbro man nato nga paan to iyang ikutan, no? Dili Skyflex. Oh, de sky Dili mare. paan gito ang iskutan nga ningon siya nga kini mao ang akong lawas. Wa mo sa ningon nga kadto mao ang akong lawas. Nga, sa English pa, this is my body. So kanang sa filosofiya, teolohiya, the business of that being nagpasabot sa iyang pagka-real, pagka-tinuod,
Wa man sabingon nga kini ang simbolo sa akong lawas. Wa man sabingon. Klaro ka ng teksto sa Lucas 22, versikulo 19 nga tos 22 nga ikuha si Jesus upan, namingon siya to siya matinulan. Kini mao ang akong lawas. So, katong pan nga yang ikuptan, wa man niya ingna nga kining pan, simbolo sa akong lawas. Wa man, ingon siya, kini mao ang akong lawas. Pero ni tan-aw nimo naa kato, pan to iya ikuptan. Sa bukit mo. Oh, na. Sa physical nga appearance. Oh, muna, pan ito ni tan-aw nimo. Muna, ang simbahan na nudlo nga, wa may wa may inuntat mo nga nakulang sa pulong sa Ginoo ang mga bakbak ni Jesus dunay ang mga pulong nga magawas bakbak sa Ginoo dunay gahom. Matod pa gani sa 1 Pedro 2:22, walay bakak nga nagdula sa bakbak ni Jesus. Sa ato pa pagditok sa Ginoo, yan ang yadtong gabi una nga mikuha siya pan, kunya mi pasalamat sa Dios, ni pikas-pikas. Kunya nihatag na to siya matinon anong ingon. Kana ninyo kining tanan. Kini mao ang akong lawas. Wa mo sabihin nga kini ang simbolo sa akong lawas. Kay uban na kay simbolo ra daw na. No. Dili simbolo kay simbolo pa. Ingon siya nga wala ni kanang Kaning simbolo sa kung oh, lawas. may siya simbolo lang siya akong lawas kanaan ninyo ni. Dili. Ingon siya nga kini ang akong lawas. Ya kanang pulunga nga kini nga akong lawas. Kung ato nang ipasibaw daan, si San Juan daan na nagisgot anak mga binati ko mga kaigsunan. Kung nakinumdo mo San Juan 6, no? Nga ningon si Jesus nga ang akong unod ug akong dugo mao ang matuod nga kalanon o matuod nga ilimnon. No? Kanang pulong matuod kung inyo nang tanawon sa original nga teksto, nagpasabot ka na sa usa ka pagkamao nga nagalungtad nga tinuod yun, real. In English pa na, real. Real presence. Oh. Manang ang simbahan na nudlo nga kining Eucharistia human makonsekrahe ang panupino mahimo gayong lawas o dugo ni Kristo. Dahil nagsulti nga itong Ginoo ng mga binati ko mga kaigsunan. Ingon siya nga akong unod mo matuod nga kalan. O nga akong dugo mao ang matuod na ilim. Iyang gi subli ibalik-balik niya pulong ang kining pulong matuod. Munang ang simbahan Katoliko nanudlo nga kining simbahan ang kining maong panupino mao ni ang sakramento sa lawas o dugo ni Kristo. Na mabasa sa San Juan 6:55 ningon si Jesus kay akong unod tinuod nga kalanton. Ang akong dugo tinuod nga ilim. Siya nga mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo magapuyo sa sulod na ako sa sulod niya. So kining pulong matuod nagpasabot nga ang Eucharistia ang santos nga misa tinuod kayo nga sakramento sa lawas ug dugo sa Pilipinas. Kaya ang pagsaulog nini mga nikugma na mong mga tigpamatik, tigpaminaw. Dili lang kay kada Huwebes Santo, kundi matag adlaw. Unang ibasa kanina, unang community sa mga sumusunod ni Jesus. Matag adlaw nagpikas-pikas sila sa pangkitinap. Unang atong angay hinungduman. Ang unang ngalan o inong tapo na tawag na gamit sa Eucharistia, pagpikas-pikas sa pan o pinatay. Ikaduha, gitawag po na siya, kalaluto, pagpasalamat. Manang Eucharist, meaning ng Eucharist, atog yung pagkaroon, nagpasabot na o gasa sa bukma na dusno ng Eucharistia. Kita magunas Grigo nga pinulungan na namatay Biblia nga Grigo alang sa Kristo ng compound word na siya o kasabot niya duha ka pulong gihimo usa manang doon ay mabasa yung sila doon na ba ay mabasa na Eucharistia sa Biblia doon na ba mo mabasa
Kung imo nang basahos Binisaya, wag kayo mabasa ulo ng Eucharistia. Pero sa Griego, doon ay mabasa ulo ng Eucharistia. Kaya na, binisaya. Ang Binisaya, nagpuput na sa daghang ngalan, pero muna akong ingon sa unahan, nagtumbok ito sa kalahiran nga mao gayon ang real presence of Christ. Na kanang paano pino human makonsekrahe sa atong human makonsekrahe mahimong tinuod kayo alawas ko tubok ni Kristo. Anang ang atong basahon ang Biblia sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Nag-isgot si San Pablo kining maong sakramento sa Eucharistia. Nato pa nila nga yan ang gabi na atong Ginoo gibudhian nagpasalamat sa Dios. Ang gigamit nga pulong giingon nagpasalamat sa Dios. Nga sa Griego verb na siya nga pagkahanay ang gigamit nga pinulungan is Eucharistisas. Yan na ito makita ang unod pulong Eucharistia. Kay gikan mo na eyo nya charis. So kanang charis mo nang ang Latin gihubad sa caritas. Caritas. Eyo sa Griego good. Nga plus charis meaning literally kung imo gihubaron good love. Pero ang iyang theological nga paghatag og kahulugan mo nang nahubad og the gift of the divine love. Bot ipasabot ang pinili ay sakramento ha sa 1 Corinto 11:26 kung atong tanawon ang original nga teksto sa Griego layo rin tugti nga akong basahon ego gar parilabon apo tu keryo okay paridino iminote e kyrios Jesus ente nocti iparadito ilabin artun kay Eucharistisas. Dito ang pulong Eucharistisas. Hubad na Latin ko. Kuanang hubad na ang pag-Binisaya paghatag o pasalamat. Munang sa Binisaya na may kuha sa paan kunya may pasalamat. Munang hubad sa Binisaya. Sa ito pa ay ang Eucharistia ay pinulot ng Pinoy. Kuha na kanang pasalamat. Pasalamat. Kagantay mabati yung Katoliko. Asa mong kapatid, matapos Pisinas Parokya kay magpasalamat o magmisa pasalamat. So kinideng misa, pasalamat sa dini. Kunang ikaduha nga, ingon ta po na ngalan nga atong gamiton sa pagpila sa Eucharistia, pagpasalamat. Ikaduha nga atong tanawon nga kahulugan sa Eucharistia. Kitawag siya og sakripisyo. No? Sakripisyo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Manang kang San Mateo nga version sa Institution of the Holy Eucharist. Ang makaplagan na to kang San Mateo sa Eucharistia nagpasabot og kanang kaluwasan pagpasaylo sa sala. Kay ningon siya nga kuha ka mo sa dawata kini kanang kan-a kay kini mao akong lawas. Kadua ang kalis imo siya nga kini mao ang akong dugo. Alang sa kaluwasan o alang sa kapasayloan sa mga sala. So kini ding Eucharistia mga binati ko mga igsoon mao kini ang paghandom sa dugoon nga sakripisyo ni Kristo dito sa Kalbaryo. Nga pagsaulog ni ini diha sa Santos nga Misa sa dili dugoon nga paati. Manang tawag ko siya o sakripisyo. Bawa ka pagtugyan sa Ginoo sa iyang pagalingon dito sa cross sa dugoon nga paagi. Diya sa Eucharistia sa pagsaulog nato Santos nga Misa unbloody manner dili dugoon. Kaya siya may isugo, siya nga buhatan ninyo kini aron paghandom. Manang nasiban Katoliko kada adlaw katumanan sa itagna sa Malakias 1:11 nga gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw dunay hingpit nga halad nga ikahalad alang sa himaya sa Ginoo. From the rising of the sun to its setting, a perfect oblation shall be offered for the greater glory of God. Matod pa sa mga
teologo bakit sa kasulatan ang fulfillment at umana niya na wala lain kundi ang pagsaulog sa santos nga misa na matag adlaw. Manang sa sibahang Katoliko mga binati ko mga kaigsuonan matag adlaw doon na di santos nga misa nga pagsaulog. Kaya mo may giingon from the rising of the sun to its setting a perfect oblation shall be offered to the greater glory of God. Walalain ni katumanan mao ang santos nga Eucharistia. So muna mga binati ko magkaigsuonan ang atong inunta po nga simple diano nga pagpasabot nga magpasalamat ta sa Ginoo nga dunay Eucharistia kay mao ni timaan nga makita sa saad sa Ginoo sa iyang papakikupan sa katawan. Kung naghinumdum ka, Brad Kuya Lulot, katong isa ng Ginoo nga iyang upanan ang iyang mga tinunan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Atong tanawon mga binati kung magkaigsuonan ang Ebanghelyo ni San Mateo, ang saad ang Ginoo inyo sa upanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gani nas Mateo 18:20 ninyo si Jesus, whatever two or three gathered in my name, I am in their midst. Kinsa may makahimo na kung mortal ka nga binuhat. Kinsa may tao makahimo anak nga babaw siya ka. Mata higayon hain ang duwa o tulo makatigom sa tungalan naa sa dalawa. Kung mortal ka nga tao, kinsa may makahimo anak. Wala gyud. So nining higayon na dinhi makita nato nga ang misulti ang pulungan dili siya imong tapong ordinaryo nga tao. Kay ordinaryo nga tao tingali pinakataas sa edad na 120. Isa pa manulit siguro Oh, kung bisa tignan ko. ka ako pag yan meron. Dira. Wala. So ang earthly existence sa tao tingali mga sa ato labi na sa atong panahon karon. 70. 70. Pero inumdum niya siya nga hain ang duha o tulo magkatigom sa kungalan na ako sa talmo. Nanas Mateo 18:20. Na imong paklion ang Kapitulo 28, versikulo 20, ingon siya nga ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kanunay. No? Siya nga I am with you always. Butangan yung adverb of time. Verb time. Always. Ah. Wa man ningon niya panagsa, usahay. Ingon siya nga always. Kay sa Latin ako man nagilili pasabot yun og sa tanang panahon, sa tanang higayon. Kay per semper riba sikula sikulorum. Atong tanawon ang teksto ni San Mateo. Atong tistingan og basa ning saad sa Ginoo, no? Ingon siya nga ubanan ko kamo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So promise yun niya pa Oh, mo na ya Promise yun niya. saad niya nga ubanan na niya matino niya ato ning mo na atong himuon nga point of departure ba nga ang fulfillment niini ang timaan o ilahanan nini maong saad sa Ginoo mao ang Eucharistia. Ingon siya et se ego vobisco sum omnibus divos hosque ad consumationem seculi. Hindi siya pa ingon siya nga o busa ako magauban kaninyo omnibus divos omnibus sa pa satanan na divos jegle adlaw sanang adlaw usque ad consumationem seculi hangtod sa katapusan sa panahon until the end of time sa English pa na ato ning susiyon kining pagka sulti sa Ginoo sa iyang saad wala man himuhunong dito lamang sa iyang mga apostol okay ug inuntag ko nga kining pagkasultihan doon na mo interpret ani Kuya Lulot Bertino ya ang apostolis may ingnan na pero mayo ko nga tinuod ang mga apostolis ginan pero kini nga saad sa pagpakikuban sa Ginoo wala mo hunong sa mga apostolis kay nga naman sa kanunay man sa tanang adlaw siya magauban hangtod sa katapusan sa kalibutan. So nagpasabot Human nila na ang mga tinuod ang replacement sa ang ilang mga sumusunod mo nang kaya ang simbahan sa Ginoo mo balik maguni sa Mateo 16:18 Kuya Lulot. Atong isa sa Ginoo nga ningon siya nga tukuron ko ang akong simbahan ang bisa ng ganghaan sa impierno
dili makabuntog diini. Wala ingon siya ka Pedro, et ego dico tibi ia tu spiritus. Et supilhang Petram edificado ecclesia mia. Et forti inter non rivalibon adversus. O ako magaingon kanimo Pedro, ikaw si Pedro ibabaw ni bato. Pagatukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Edificado ecclesia mia. Et forte inferi sa tupabisa ng galaan sa imperno non privalibon adversus iyang dili pagkabuntog batok niining maong simbahan. So mingon kay kag simbahan ang katawhan sa Dios. Na Simbahan. Simbahan, wala yun nakalikod. wala diha is Never na makalikod. oh, muna nga nagubandit kanunay siya sa iyang simbahan. Muna mingon ko kanina nga ang katumanan ni ining saad sa pagkatikuban sa Ginoo sa iyang simbahan mao ang Eucharistia. So this is the sacramental inuntang po nga signs, presence, isip katumanan sa saad sa Ginoo ingon siya, I am with you always until the end of time. Marang mag-uban yun yung Eucharistia o ang simbahan. Pero subo sakit pangandungon kay doon ay nagpailang simbahan pero why Eucharistia? Manay Kana ramo ay manay susihuno na kuya. dili ka mosusi diha dire. Oh, Makatuo pud ka. oh, No? Ay simbahan yun sila. oh, pero ang urutan na ba Eucharistia? Wala yun na nila. Oh, napoy tuod lang sa ulo kong Eucharistia pero matag may bisanto ra po. Nanay person sila na pater din. Oo. Mga ulo nga. Kasi nasinar na sila. Oh, pero ako nalipay lang po ko ba nga nisugod na sila kila nga doon lagi Eucharistia. Kana. Oh, pero kung imong subayon magud ang tekstos Biblia, matag adlaw man na sa ulo kong Eucharistia kay Inumduman siya. na may 200,000 a day. oh, Yung isa. kasulatan nag-ingon nga matag adlaw nagpikas-pikas sa tinapay. Mao man ang misa, breaking of bread. Napoy lang ang istorya dire nga yung kuna kana daw misa impinto lang na sa pare. Ya mas maayo po na makasabot ato sa kanginan karon kay kadtong nalibog bahin ana mapahayagan po pinaagi na sa inyo po. Kaya sa pinaagi sa Biblia po. Niadto magong panahon na sa pagtukod sa Ginoo sa Eucharistia, hinumduman nato ang mga apostoles to. Nga katong mga apostoles, diya sa Biblia kung ato tanawon mo to'y mga unang obispo sa simbahan sa Ginoo. Mga pioneering din sila. Mo gito sila una. Ninyo lang basahon ang Biblia sa atong maigsuong dili Katoliko, labi na ang King James Version. 1611. 1611 niya King James Version niya sa buhat sa mga apostoles. Dimensyon na diha nga sa dihang namatay si Judas, nag-prayer election ang mga apostoles. Nag-ampo sa Espiritu Santo kung kinsay ihuli sa pagka-obispo ni Judas. Sa ito pa, kato day si Judas, obispo nito, bishop of Judas. It was being inunta empty or vacant. The city vacante, the position of Judas being the apostles and bishop. Manang sa buhat 20-28, ngayon ang kasulatan niya, kamong mga obispo nga gitudlo sa Espiritu Santo, kinalang inyong atimanon ang simbahan nga gipalit mismo sa iyang kaugalingon. Daghan ra ka mo gamit ang nga teksto dire. Buhat 20. Ilahan ang gamiton din. Ilahan ganahan nga nasa rin pinapaborito kay ang translation katong sa Amerikano nga si Lamsa. George Lamsa ilanang bahay no. Gamiton para mahawag sila ang pundok nga gitukod lang sa Pilipinas ba. Na gusto kayo makadungog ta dili ta sinati kuna mas may mapalulman na dire. Kini nga teksto originally Paginabuhi sa kung dito. mo basa ta sa kuan sa tekstos Biblia to gisubayon ang original. Mga kaisuran mo Muno sa tas magkadiyot kay alang sa mga Paila sa mga istasyon. Ikaw rato
Nangit tagas pusing ni Lorowan. Radio station. Makita 97.7 na lang ikaw. Ako na po niya. Kiling stasyon ngayon ang kauman sa inyong pamahaw. Sa inyong panigusto. Sa inyong merienda. Sa inyong panihapon. Na all in one house and 97.7 Di Matali. Broadcasting live from the Municipality of Bataan, Bukit, 97.7 Kilowatt FM. News, information, and public service. 97.7 Kilowatt Wala naman may nakahook up po niya ining pauto kaya Hindi sa ating lusot sa di magaling. Pasalamat ka kay Ang Sir. sa lungsod sa Dinatali. Kami ang inyong anahan sa lungsod, Mayor Abel Paano, bakit ito may pasalamat ng balik na? Kaninyo, uban sa akong pamilya, o sa mga opisyali sa lungsod, ang akong pagkumaya, o sa kamabungahong adlaw, atong ipabilin, ang atong panagiusa, o kakugi, aron makalingkawas kita, ikan sa kalisod. Ang inyong pagsalig o pagsuporta, mao'y naghatag ka na ko o kusog sa pagserbisyo. Sa mga barangay officials, sa 24 kapitan, o mga kauban ng mga kapitan, ako nagdasig o naghamlo kaninyo sa pagbuyog sa akong mga damgo o plano alang sa kaluhan sa akong lungsod. Daghang salamat. Di ba tinasya mama? Ano man? Kanang paguros. Upat-upat na lang ko daw naglaro. Itong virtual laki. Itong lalaki ba ka? Ako, paborito ko sa simbahan. Ano man? Sabi ko ganyan niya. Itong year 5. Itong year 5. Kung ano ko dito kaabot? Eskwela ba? Okay, hindi na ka bumalik ka rin. Okay, balik sa mga kaisan ano. Magulit sa kampanayon. Ang mga akong pagpasalamat sa Judy Mataling, Judy Bay Abilino Pinalda, dahil sa inyo ang mga iguluan, ang mga stream members sa lungsod sa Di Mataling, kaya na akong opportunity nga ang simbang katoliko dito sa parokya Di Mataling, ang katulang isa sa hanginan. Of course, lamig akong pasalamat ako sa itong halangdong mga obispo, ni Senior Ronald Dunas, sa among parokya dito sa Di Mataling, Father Nestor Bala, and of course, kung ang anchorman ng among gisagigan sa tanan, Father Jos, Kadurna. Father Jos Cadorna, Father Lolot, Ato sa igreting ato ang mga kauban ng wala kasi Christian Service sa Parokya Di Mataling o sa tanan nga naminaw labi na to sa Banda Pitugo.
Padayon sa itong kaduang hugna sa itong drama Kaya itong mga silingan, Ito ito ko. kaya nga itong mga sukiti paminaw na binarya sa parokya Lungsod sa Pitogo, na itong paglikura rin sa paglikura ni mga kauban, na itong Parswok Sura, Mike Moria, na itong mga aliados pa namin, mga Catholic Defenders, sa itong Bible Apostolate, na naminaw na ito. Abot na ito si Bia po sa San Isidro, no? Sa diya yung na pusulan nga bahin sa San Isidro. Dalis pamilya o Ibar. Kami kaming Dalis, ng Russell. Giritay na ako akong kuha niya. Akong nakoy ako na rin. Bagong ikasal si Regine nga abogada. Oo. Ikasal. Ikaw ikasal. Sawa. O nasa Department of Agriculture. Okay, may hapon niya din. Uban sa pamilya. Paminaw, ano? Ang ibaya. Ang tanan niya nagsunod sa atong programa. Kaya mo kalimot sa atong hotline. Kung doon na mo yung mga pangutana o mga pamahayag, ipadala lang sa numero nga atong ipadangat kaganin ng mga makalabay ng mapila ka mga tutlo o minutos sa atong pagpahigayon ng atong programa ka. So, ano ipadayon ng atong diskutan ganina, pero doon na pamantay mga pipila ka minutos na nabilin sa atong turmanong taon-tuna. Na kini bang Santos nga Eucharistia na gini minugna sa mga obispo, mga pare, kundi imutan ginis Ginoo, mga sakramento. Ingon ko na sumahan, ngunit timaan o ginahanan niya ang Ginoo nakikuban gayud sa iyang katawan. Manang kaingon niya, ubanan mo kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Every day, matag adlaw. Ug ang Eucharistia mao ni ang saad sa Ginoo nga natuman. Manang pasalamat ka nga doon na Eucharistia. Ganina ato naman yung diskutan niya, uban, nasa ulong Eucharistia, matara sa Biblia Santo, kung iban mo claim na sila simbahan, pero wako sila Eucharistia. So mag-uban yun yung Eucharistia o ang simbahan. Kanya, matod pa sa teolohiya, kung sa may makapahimo sa lawas sa pan o pino nato sa lawas o kubo sa Ginoo, kung sa may lintungan na nga hinungdan nga makapahimong inom ta po nga bali. Matod pa ang ordination sa pagpapari. Murang uban yun ang Eucharistia o pare. Kay kung way pare, wa ko Eucharistia. Oh. Posible na pare, tapulan ko di way Eucharistia. Mana mag-uban yun yung duha, pare o Eucharistia diya sa simbahan. Kay niyadtong gabi nga nagsaulog sila sa katapusan panihapon, that was the institution of the two sacraments. Duha ka sakramento ang gitukod sa Ginoo na mao ang Eucharistia o ang pagka-pari. Itong mga apostoles sa tunang na-mention, sila mo'y unang obispo. Marang atong subay ganina ang teksto sa Juan sa buhat 20:28 na matod pa sa tuigsoon nila ang kauban na to nga mo ni one of the most abused texts in the Bible, claiming nga sila mo'y tinuod pero dili lang ta mulalis na ato lang tanawon sa original. Naging mo sa Latin attendete vobis et universo greci. Matod pa sa siya nga to ni Kumasayon at imanag bantay ninyo vobis ang tibuok panon sa karnero, Regi panon, universo greci. In quo vos Spiritus Sanctus, pusuit Episcopus, regere ecclesiam Dei. Buti pasabot kaya matuta nga niini ang Espiritu Santo mitudlo kaninyong mga obispo. Diyan ang pulong Episcopus, plural Episcopus, regere ecclesiam, aron mo dumala sa simbahan o iglesia sa Ginoo, kuam at isibit sang guliniso na iya gayong mismo nga gipalit o giangkon sa iyang kaugalingong dugo. So, makita na to mga binatik ng kaigsunan. Katong gabi nga tukod ang Ginoo ni maong Eucharistia,
inumduman nato nga nagtukod po siya og usa ka ministeryo sa pagkapari nga mao niya mo sunod sa paghalad dinhi mao sakripisyo kana nga ang validity of the Holy Eucharist nagagikan sa valid nga ordain nga pari. Manang ato kung subayon kung dunay unsaon mo nato kakila nga kining ordination sa pagkapari duna ni valido nga ordination. Ang nakapabalid po sa ordination nga pari matud pastoria mao ang gitawag og apostolic succession. Duna bay gahom nga nadawat gikan gayud sa mga apostoles. Manang atong sayran unang gisugo sa Ginoo sa ulog sa Eucharistia mao man ang mga apostoles nga ato naman gipakli ang kasulatan nga ang mga apostoles mo'y unang mga obispo. Ug matud pa ang mga obispo mao ang mga sumusunod sa mga apostoles. Mo na nga doon gitawag og apostolic succession. Manang makapahimo nga valid sa Eucharistia ang pan ug vino mahimong unod og dugo ni Kristo tungod kay ang nagkonsagrar niini nga pari duna gid siya valid or apostolic authority nga nadawat nga makabalik tugtong sumpay ngadto sa mga apostoles. Mga dinis Pilipinas mga hinigugma binati o mga igsuunan. Wato ning sumadawon ang sakramento sa pagkapari o ang Eucharistia kanunay gining matuban. Hindi bulag. Dili gid bulagon. So kung dunay magpaila nga simbahan sa Ginoo pero why Eucharistia Dili ko dili kumpleto. Ay mao mo gid magupan. Kaya ang Eucharistia mao man ni ang lawas o dugo ni Kristo sacramental. Matud pa niya iyang itugyan sa iyang katawhan. Muna nga ron niadtong dugoon nga sakripisyo nga gihimo ni Kristo nga mo'y nakapatubos sa tibuok kalibutan. Buot sa Ginoo nga kini hinumduman og sa ulugon sa kanunay. Muna siya nga do this in memory of me. Na kini di ang pagsaulog, paghandom alang sa mga Hudiyo, di para sa atua Kuya Lulot nga. Murara bitaw kanang naghandom lang kat unsay nahitabo sa nangaki. Murag literal na maayo. Murag ang Passive ilang lang kayo pala, passive. ang atuang akong pamaagi pagsabot sa atong commemoration kana bitaw atong reenact kung unsay nahitabo sa niaging makatuigan niya tamang las paghandom. Pero sa mga Hudiyo dili ingon ana ang ilang kay ang ilang paghandom kung unsa tong actual nga nahitabo kaniadto pag sa ulog nila actual po na nahitabo karon. Kaya naman ang Ginoo man mo'y naa nga nang pagsaulog nya kay bawta ang Ginoo naa sa tanang panahon. Mao gani si sang sulat ngadto sa mga taga Hebro sa 13 bersikulo 8 nag-ingon nga si Kristo mao kaniadto karon o hangtod sa kahangturan, no? Na nasa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 8 kung atong paklion ng Balaang Kasulatan nga saysay nga si Kristo sa iyang pagka-Dios anaa kanunay sa tanang panahon. Hebrehanon 13 verse 8. Nino kini basahon sa Latin kay mao man ni gihimong murag kana bang caption kani adto pagsaulog sa year 2000, no? Ang ini bitaw Hebrehanon 13 bersikulo 8. Iyo din nga Jesus Christus Yeri et ode epsi et insicula. Sa Latin daw kato ning baron sa Bisaya. Si Yesu Kristo mao kaniadto. Yeri et ode o karon ipsi et insicula o hangtod sa kahangturan. Mao nga kung magsaulog sa Eucharistia nga gitukod ni Kristo kaniadto duha na ka libo ka tuig ang nilabay. Ug ang pagsaulog nato karon ang kalainan is katong sakripisyo kalbaryo dugoon pero ang pagsaulog sa dili na dugoon nga paagi aktual gihapon ug naa gihapon si Kristo kay ngano man matud pa sa Hebrehanon 13:8
si Kristo kaniadto karon o hantod sa Yohanon 13 versikulo 8. Muna nga ang santos nga Eucharistia usag ka na ka gasa par excellence alam ka nato kay mao ni saad katumanan sa kapatiguban sa Ginoo sa iyang muna ni Kuya ang atong pamalandong may tungod sa pagsaulog niya nato karong Domingo muna atong atong gipanumduman ang atong mga kaiksuna mga Katoliko nga dili malimot sa pagsimba sa atong Ginoo diha sa Santos nga Misa ilabi na gyud sa adlaw nga Domingo. Nganong Domingo ngayon. Okay ra na mga weekdays kay tingali na may mga trabaho nang simbahan ingon nga dili lang siya obligatory pero mas labi maayo nga matag adlaw makasimba sa Misa. Pero kanang Domingo obligatory gina siya kaya naman mao man ang adlaw sa tanang mga adlaw guest na sa tanang mga guest kaya mo nang adlaw kanusa ang Ginoo na banhaw na matud pa sa 1 Corinto 15:14 kung atong pagtuo kung wa pa banhaw si Kristo kawang isa ka atong pagwali kahadlok kawang kung wala pa mabanhaw si Kristo nanumduman nato nga ang Eucharistia mao man ang gitawag og pagsaulog sa Paschal Mystery ni Kristo. Ingon ita Paschal Mystery ng Kaitsunan na diha nagalangkot ang iyang kinabuhi, kamatayon upisa ng iyang pagkabanhaw, ang iyang pagsulod ng pagpahit. So importante nga atong ginumduman dasig nga itong mga kaitsunan mga Katoliko, mga mati na kung mahimo, dili ta mo pagta pagsimba sa adlaw ng Domingo. Kaya mo ni adlaw nga subok sa Ginoo ang tanan ng mga Kristiyano musimba. Ganito sa Biblia, sa diyang nabanhaw ang Ginoo sa adlaw ng Domingo, ang iyang unang matinunan may unang isimba. Unang kita ang mga Kristiyano, mga Katoliko, Domingo na ito, obligatory nga, mo-appeal dito sa Santos na Misa. Atong angay kalimtan nga, ang Diyos mo ang tinubdan o takiya sa panahon. O sa atong gahinan, ang tinubdan o takiya sa panahon, pinagi sa pagsimba sa adlaw ulit. Munang doon naman tayo mga misa sa atong mga kaparokyahan, di mataling. Ato dito gitibayan atong pagrikura di mataling tirolot, no? Si Father Nestor Bahala. Manudyaw niya to wala pa yung domini mo. Oh, wala yun. Nag-greet na kaniya. Nakita mo niya. Asi mo sinya. Atong ipaibaw, atong magkaigsunan niya. Pagsugod ng atong public catechism sa mga kapilyahan o kabaryuhan sa parokyas di mataling. Karong bulana sa Hunyo, doon natin public catechism. Kinay na mga naipit sa 20, naipit Kinay na sa mga tingabulong. 29 o sa katong usa ka Kapag sa tihubi nga. usa ka Sus, nakalakaw may Next bayong to, sabi so, niya saka- ko. dahil usa ka adlaw na Outing dito. atong timan-an mga binati ko magkaigsunan morning adlaw na bigahin ato ning banbahinon niya sa kiring Hunyo 20 adto Lunes ra ba ni adto sa Di Salvacion Chapel alas Dila Salvacion. 9 sa buntag ning ilang schedule unya napay June 29 Merkulis alas 9 gyapon sa buntag ting Gabulong Chapel Karang pizza. oh Ya, ya baby. pizza 29 na siya Katambor pa, may kamor. Mga sa June 30, Wibis, Bakayawan Chapel, mao gyapon natak na alas 9. So doon na tay tulo ka higayon, tulo ka adlaw sa atong public catechism. Karong bulan sa Hunyo, alas 9 sa buntag, Ulo, Dila Salvacion, Bukayawan. Hunyo 20 sa Dila Salvacion Chapel, unya Hunyo 29, Merkulis sa Tigabulong o Hunyo 30, Wibis, Bakayawan Chapel. Kasunod din nato si Biato na sa kahibaw ang bulan sa Hunyo kung asa nakita. Nanamot tayo kung naduman sa Papail, na ikatuwasan, na Sumbato. So, ato na yung paningkamutan nga mapahigayon ng atong public catechism dinhi sa parokya sa Timatalin. Na unsa may tabuan ng public catechism. Atong itudlo sa katilingban ang katekismo sa simbahan katoliko. Kaya wala may panahon ng mga tao matos parokya
aron magkatikismo. Mo nang katikismo ihatod lagi silang tukaran ug nataran. Kanya human ipahayag ang maong katikismo nga binati ko mga kaigsunan, mao ko nang higayuna nga makapadangak ko sa inyong mga pamutana. Ila binagyod may tungod sa pagtulunan sa simbahan nga imong naligdan. Kay aron kanahon sa open forum matagaan nato pagtagad ang maong mga pamutana. So it's an opportunity na matagad o maramdagan mo na ng higayuna. Kaya it's unfair for Catholics nga iyang biyaan ang pagkakatoliko na wa pagin siya masayod kung sa'y mga pagtulunan sa Katoliko. Bali na magkaslain, nung ako kay Pao kung sa'y pagtulunan sa Katoliko. Muna nga, pagsusi ko, kung Katoliko ka na doon ay kabuo, sa'y po lang yung pagtulunan. Mo na nay panahon dire nga ang mga kalibog nila mga pangutana magpaabot nila diya Oh, lang ito na sa public catechism. Kung dili sila magka-text na to, dili sa itong programa sa suknaan matag Merkulis, Diyan nga lang sa ban. ano lang ito sa public catechism. So yung nga ni, pwede maging may paglaing pan. Para maminaw. Ang atong mga kaigsunan, isang mga dili Katoliko sa Ano pagtao. niya set 29. Manay, dili man na dito, pwede man sila mapamahaya. Pwede. Tagaan o panahon. Kaya mayo. Dialogue sa pagtuo. Dili ka mag-away ni mag-alis. Ang mga punto de vista nga nagapanukat sa balang kasulatan. Mo'y atong ipaabot. Dili ka mag-alis. Mo'y atong ipaluha. Na, lain sa na kong ipahibaw, karong umabot Hulyo 9. Sunod pa rin nga bulan, pero pila na lang kasi man ha. July 9 ha. Mo pahigayon og variety show ang banggitan og inila nga komedyante sa Visayas ug Mindanao si Julia dito sa Ay, payo sa araw. sa Pitugo Gym Payo sa araw. atol og gabahin sa pagsaulog sa araw ng Pitugo July 9 sa Steven din ang sign off na. si Tiban sa walay na mas dayon. Sign off na. Patay na Si patay. Goliath na lang o si Gilid Ilmar ug mga kauban ang mulingaw sa katawan sa Pitugo. Sa Luibig. Pizza 9 sa Hulyo. Nya, nana siya amot entrance fee ana, barato ra, very affordable. Tuyo na kay para po siya. Ang purpose of umungod ana, doon na magutay ginagmain projects parokyas Pitugo mo na proceed sa ana. Ato na nga kalihukan lugar. Ato na Oh, kadukan. kabi na ko sa mayor kay ang iyon ako sa mayor. Dili Ikit. kuha na sa Sa- kalukan na sa parokya nga hangyo ang kuha sa inabot ang parokya o ang local government. I-appeal na po siya sa nights. Night week. Dito na sa Padre Pitugutsin. Oh, Pitugo din. Ayun, kadumdum ta. Manang giyawag, panawagan ng mga kaigsunan na ito nga kung gusto mo muhudya ka o lingaw, Service, ito na. ato ka sa Pitugo Gym karong July 9 kay ang hatag ng lingaw mo si Goliath o Gili Dilmar gikan sa nailana nga stasyonan si Biyahanan sa Cebu ang DYHP 612. Abot na na dito na pizza Juan, postal barangay sa Pitugo, bayan, Pero dire mo ginigina yan sa mga very reason na nagdagan naman mga services. Muna nga, atong mga pahibalo in advance, panawagan, no? O, munang sa reaksyonan, atong mong painumduman nga, ato lang nang ikuha ng oras sa na, ato lang pahibaw din nga. Di gali, atong ipadangat ang atong mga mensahe pasalamat manapos sa atong programa karon na una. Okay, once again, mga igsoon, salamat sa takla sa panahon. Father Diyos, Father na, salamat. Father Lulok, sa inyong mga kauban. So, una-unas ka na, namang kapong pasalamat sa mga magahong ng buhay ng Diyos. Kasi, kitagaan ta, kitagaan ng higayon na makamatmat, makahayag siyang tulong, labi sa pagtulungan sa inatang simbahan, kapang simbahan. Tuloy ko, among datong ang pasalamat, kasing sa our very own Mayor, Abilino Abel Erauda, Vice Mayor Omar T. Buluan, ang isang member sa Lungsod sa Timataling, ito walay puas yun na ano nga naghatag o ka ng makatiyong ang mga sektor, mga nasa religious group, ang mga makatiyong, ang mga padangat, makapahayag sa pulong sa Ginoo. Nga din, matag-adlang Merkules. Ang muna na, matag-adlang Merkules, mga kaigsunan kong Katoliko. Alas 3 na to sa alas 4 sa
sa hapon, gidabit din yung namo sa kanunay ang tanan nga maminaw, katoliko nga maminaw gyud nini nga programa ron na dako kay atong makatunan nga ron isip ta katoliko dili ta may salag father di mo panakop ng mensahe. So alang sa ito mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa itong programa, antod sa sunod higayon na ito panagkuban, at mag-ingon kaninyo nga mas mayo kay pasakitan kas kumaturan kaysa hanggaton kas kapatanan. Ang natin kanina. Ang salamat. Father, Sa karan sa mga